Memories bring back your Love Radio News. Love Radio News. Hapon, nandiyan nato ang Love Radio News. Atod ka nato sa ADJ and R Pest Control. Adlaw nga Martes, pitsa 22 sa buwan sa Abril. Ideklara ni President Bongbong Marcos ang April 22, 2025, isip Day of National Mourning aron sa pag-ila sa pagpanaw sa National Artist for Film and Broadcast Media nga si superstar Nora Cabaltera Villamayor o Villamayor o mas nailang si Nora Honor. Ang pagkamatay ni Nora Honor kay usa ka dakong kawadon dili lang sa iyang mga mahal sa kinabuhi apan sa tibuok Pilipino. Sa mga proklamasyon, giyahwag ang tanang opisina sa gobyerno sa tibuok nasod ug sa mga embahada ug konsulado sa Pilipinas ug sa laing nasod nga i-half-mast ang bandila sa Pilipinas. Gilubong ang patenglawas ni Nora Honor sa libingan ng mga bayani kaganinang udto. Pila ka adlaw sa pagpanaw ni superstar Nora Honor ni sunod usab og kamatay si OPM icon Haji Alejandro sa edad nga 70. Bato sa anak niini nga si Angelito Alejandro, dugay na nga nakigbatok sa sakit nga colon cancer ang iyang amahan. Si Haji Alejandro ang nagpasikat sa mga kanta sama sa nakapagtataka kay ganda ng ating musika og may minamahal. Iamin ni Vice President Sara Duterte nga ang iyahang pag-endorso sa mga senatorial candidates sa partido sa iyang amahan nga si kanhing President Rodrigo Duterte kay gumikan sa hangyo sa iyang amahan kaniya. Una na nga giingon ni VP Sara nga dili kini mo endorso kinsa bang kandidato sa mabutay nga eleksyon. Hindi gumikan kay dunay dili maayong experience o nasinatian si VP Sara sa pag-endorso sa mga kandidato niadtong nilabay nga piniliay og halata nga si President Bongbong Marcos ang ginapasabot niini. Nakuha ang pagtuo ni Vice President Sara Duterte nga mapadaog niini ang iyahang impeachment trial sa Senado nga magsugod sa July ning tuiga. Giingon ni VP Sara nga makigpulong dayon kini sa iyahang mga abogado pag-abot niini sa nasod gikan sa The Hague, Netherlands. Matod sa Vice Presidente nga mausab ang pagtuo siyang mga legal team. Takpa na ang suspect nga idunggap patay sa 7 ka mga lalaki nga trabahante sa usa ka bakery. Matod pa sa Antipolo Police nga kalit lang nga nisulod ang suspect sa bakery ug usa-usa nga gidunggab ang mga biktima samtang nangatulog. Nahitabo ang insidente sa barangay Kupang sa Antipolo City kaganinang buntag. Ihatag og tribute si national artist Virgilio S. Almario nga naila usab nga si Rio Alma o usa ka tula alang kay Diponto Poe Francis. Ini usa ka Filipino poem nga dunay titulo nga Avante. Usa sa mga parte sa maong tula mao ang luluha ang 1,000 kandila. 1,000 rosaryo ang gagasgas sa dalirit dibdib. Ngunit binuksan mo ang altar sa marurumi, pinagkaitan at makasalanan. Pinaluwang mo ang pasilyot lagusan ng pag-ibig para ipagdiwang ang pagkakaisa, ang tagumpay ng katotohanan sa kasinungalingan, ang pagwawagi ng pagpapatawad sa paghihiganti. Mga kanto, ang Love Radio News. Atod ka nato sa ADJ and R Pest Control. Ako, si Ruben Casanova Jr. Protektahi ang inyong panimalay batok sa mga peste o termite sama sa anay. Ang anay, doon ang kinikapasidad nga muhinay-hinay daot sa kahoy, sa log, bungbong o man pang istruktura sa inyong balay. Nga wala ni mo na matikdan. Mao nga tawagi, uadtua ang ADJ and R Pest Control sa Davao. Ang ADJ and R ga-offer og mga serbisyo sama sa comprehensive inspection, safe and effective treatments, preventative measures aron maprotektahan ang inyong panimalay og certified og experienced
lisensyado ng ilahang mga technicians. Aron makabilin nga termites free ang inyong balay. Ayaw na paglangan at tuwa na ang ADJ&R Pest Control na himutang sa Evergreen Street, Maharlika Village, Maa, Davao City. O matawagan sa telephone number 0822965883 o sa mobile number 0975-578-6049 o sa 0951-378-7656. O doon na po sila treatment batok sa lamok ilaga uman pang mga pestes sa inyong panimulay.